Gipusil patay kining 34 anyos nga lalaki pasado alas 8 kagabi, August 6 sa sitio Sario, Barangay Bulacau, Cebu City. Ang biktima na ilhan nga si Jason Minyo og residente sa dapit. Sa inisyal nga pakisusi sa kapulisan, matud pa nga gigupod o gipusil ang biktima sa duha ka mamumuno. Naigo ang biktima sa iyang likod ug nahagba. Gitiwasan pa matud kini og pagpusil hinungdan sa iyang kamatayon. Dali nga nakasibat ang mga suspitsado. Padayon ang gihimong investigasyon sa kapulisan sa CCPO sa krimen. Samtang padayon pa usab nga giila kining lalaki nga biktima sa pagpamusil sa Rabaya Street, Barangay San Roque, Talisay City, pasado alas 8 sa gabi. Sa inisyal nga pakisusi, naabot matud pa ang biktima sa lugar sakay sa usa ka motorsiklo gikan sa lungsod sa Cordova. Nikanawag ang biktima samtang ang driver sa motorsiklo nga gisakyan niini nagpasinsiyo. Dihang kalit lang nga adunay nadunggan nga buto sa armas sa makadagang higayon ug natumba ang biktima. Padayon pa ang pakisusi sa kapulisan.